Nabaniog ang Usami City sa Misamis Occidental kaniadto nga usa sa mga lugar sa Pilipinas nga giingong kusog ang negosyo sa illegal nga droga ug nailapag gyud ang Usami City sa ngilad niini nga imahe tungod sa kuratong balilinggang nga nadamay pa ang peace and order sa tibok probinsya sa Misamis Occidental. Apan ang ngilad nga imahe hinahinay nang napapas sa paglingkod ni kanhi President Rodrigo Duterte ug nagpatuman og war on drugs niadtong tuig 2016. Nawagtang nasab ang kahadlok sa mga tawo sa probinsya tungod sa paningkamot sa mga opisyal ug ni Governor Henry S. Waminal. Sumala ni Police Major Dennis Tano ang hepe sa Usami City Police Station nga sukad na puhag sa Administrasyong Duterte ang illegal nga droga sa probinsya. Hilabi na sa Usami City gipaningkamutan sa kapulisan nga dili na gyud makaporma og balik ang mga naganegosyo ug tigpayuhot og illegal nga droga sa syudad. Busa hugot ni ginabantayan sa mga otoridad ang mga entry points sa probinsya. Hilabi na ang Port of Usamis aron masiguro nga walay makalusot nga mga kontrabando. Dako kay kausaban ang situation sa droga dinhi sa Usamis kaniadto kay noon man ni siya sa unang panahon nga mao gini siya source sa illegal drugs not dili lang kay sa Mindanao kundi throughout the Philippines ang Usamis, pero now ang Usami City is ginamintain na lang nato nga walay makasulod nga droga. Dakong hagit sa kapulisan ang pagmintinar sa naangkon nga kahapsay ug kalinaw nga hinay-hinay nang natagamtaman sa katawhan sa syudad ug sa probinsya. Human madismantel ang mga dili maayong binuhatan sa kanhi mga dagkong sindikato nga mao'y nagpadagan sa illegal nga droga sa Usami City ug sa uban pang lugar sa probinsya nga nakahatag og kabalaka sa mga residente. Naay usahay nga ma-challenge nga maingon ta nga naagyoy mo attempt og pasulod. Pero dili gid siya magdugay kay tungod nga ang katawhan sa Usamis is very cooperative na sa kapulisan. Sila na mismo ang mo sulti sa kapulisan kung naay mga kaduda-duda o mga nagtransact sa droga din sa atong lugar. Matud ni Tano nga nabati na gyud sa publiko ang kalambuan o kabaguhan tungod sa panglantaw sa provincial ug local government units sa Misamis Occidental. Pinaagi sa 5M kun Misamis noon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon sa Team Asenso Administration sa pagpanguna ni Governor Waminal. Sa atong suportahan ang ato ang Asenso Administration kay ato namang yung natagamtaman ang pag-asenso sa atong lugar, ato ning mapadayon kung kita magtinabangay. Base sa report, sa 51 ka mga barangay sa Usami City, 17 ka mga barangay na ang nadeklarang drug cleared ug laing 7 pa ang anaa karon sa listahan sa community-based drug rehabilitation program nga nakatakdang ideklara isip drug cleared barangay karong Hulyo ning tuiga. Ang Usami City nga kanhi kahadlukan ug nabaniog tungod sa ngilad niini nga imahe hilabi na sa illegal nga droga karon usa nakahapsay ug malinawon nga syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.